Ayun mga katisoy, nakita na ko si Sarah Geronimo mga katisoy. Nilaag diri sa amoa. Dali, atong aton. Hi Sarah, kamusta Hello. naman ka? Okay lang po ako. Ha? Okay lang po. So kumusta ang imong mga concert? Wala pa kay mga event karon nga mahitabo? Wala pa. Wala pa di ay. Kaya tanggapin na mawawala ka na sa akin. Ay, Oh. na okay ra imong live karon, okay ra. Okay ra, okay ra. Control is everything under ang imong life. Control is everything under ang imong life. Ha? Okay, say ikaw kanin mo sa imong mga fans, say kasulti nimo. Say kasulti nimo sa mga fans nimo. Mga fans. Thank you po sa lahat. Tanggal yung mask kay mag Wait uyab, kinsa diri wait uyab. Wait uyab, kinsa diri wait uyab. Wait uyab, kinsa diri wait uyab. Sige, biga, biga, di japon. Sulti. Uyab. Wait uyab, kinsa diri wait uyab.